Maayong adlaw mga kapatid, liway abas ni para sa News 5 Bisaya. Na-recover na ang lawas sa unom ka tawo nga namatay sa chopper crash sa Loreto, Agusan del Sur. Gikumpirma sa Philippine Air Force nga padulong unta sa Butuan City ang helicopter sakay ang duha ka piloto ug upat ka crew member sa dihang nibagsak kini sa Kabayawan nga parte sa barangay sabod kaniadtong Martes, November 4. Usang helicopter sa upat ka air assets nga gipadala alang sa disaster response of damage assessment human sa pagpanalasa sa Bagyong Tino. Padayon pa nga giimbestigahan sa Air Force kung ang daotang panahon ba ang hinungdan sa maong disgrasya. Samtang aduna sab nag-emergency landing nga helicopter sa Philippine Air Force ngadto sa Barangay Panyan sa St. Bernard, Southern Leyte karong Miyerkules, November 5. Matod sa video uploader na hitabo kini tungod sa engine failure apan wala pa dugang detalye o kumpirmasyon kung asa padulong ang maong helicopter bago pa kini nag-emergency landing sa lugar. Kini sa mga tong update, magpadayon na sa pagbantay sa social media pages sa News 5 para sa uban pa mga balita ug update. Amping tangtanan.